Bagyong Ruby nisulod na sa Pilipinas kaganinang alas 3 sa kaadlawon ug gikatakdang mo-landfall sa Samar karong Sabado. Matod sa pag-asa nga kaganinang alas 10 sa buntag, nasigpatan si Ruby sa 860 kilometers east sa Surigao City. Nagdala kini og hangin nga may gikusgong 195 kilometers per hour ug nagdagan sa west-northwest nga direksyon sa 20 kilometers per hour. Ubos sa storm signal number 1 ang mga lugar sa Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte ug Southern Leyte. Lakip sab ang Surigao del Norte, Siargao Island, Surigao del Sur ug Dinagat. Ang National Disaster Risk Reduction and Management Council mideklara na sab og red alert status alang sa padayong pagmonitor sa bagyong giingong pareho og kakusgon ni Typhoon Yolanda nga miigo sa nasod sa miaging tuig.